Arita mahigalas tunduga mga eskutanan karong butaga mahigala kay gahapong adlaw may deklarar na gyud si Vice President Sara Duterte nga modagan sa 2028 nga eleksyon. Unsa bay katuyuan ka nining iyang pagdeclare mga sukit tig paminaw? Unya atong balikan kadali no kini iyang speech kagahapong adlaw sa formal na nga pagdeclare niya may gala sa pagdagan pagka-presidente sa nasod. Okay, kasama nga ni Muel? Okay. Statement nila. Yeah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Proverbs 19 verse 21 states, "Many are the plans in a person's heart, but it is the Lord's purpose that prevails." It took me 47 years to understand that my life was never meant to be only mine. Unlike others, I may not have been born just to chase happiness. For a long time, I questioned the weight of responsibility to my family, to my country, to everyone who called on me. Today, I have peacefully accepted that my life is unlike any other. Sa unang mga buwan ng aming mga termino, nakita ko na ang kawalan ng katapatan ni Bongbong Marcos Jr. sa mga pangakong binitawan noong kampanya, pati na sa kanyang sinumpaang tungkulin para sa bayan. Dahil hindi ko kinaya na maging bahagi ng 2025 national budget na tadtad ng katiwalian, pinili kong umalis sa kabinete kahit alam ko na mula pa noong 2023 na ang magiging kapalit ay ang aking impeachment. Mga kababayan, humihingi ako ng paumanhin. Patawad kung tinulungan ko mahalal si BBM bilang Pangulo ng ating bansa. Patawad kung hanggang ngayon ay marami pa ring Pilipino ang nalulunod sa baha ng dahil sa malawakang korupsyon. Patawad kung lantaran ang pang-aabuso ng ating mga institusyon para sa pansariling interes ng mga politiko. Patawad kung patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin habang nananatiling kapos ang kita ng bawat pamilya. Patawad kung wala man lang tayong tunay na seguridad sa pagkain. Patawad kung may nagkakasakit at binabawian bigla ng buhay dahil sa kakulangan ng maayos at epektibong healthcare system.
hindi ako kailanman natakot sa pagsira nila sa pangalan ko. Ngunit, may takot ako para sa ating mga anak. May takot ako para sa susunod na henerasyon. May takot ako para sa mga kababayan nating walang bahay sa ibang bansa. Walang pangalawang pasaporte. Walang ibang matatakbuhan kundi ang Pilipinas. Kahit ito'y patuloy na nalulugmok sa kahirapan. Na ako'y kahadlok, nga moabot ang adlaw na dawaton na lang nato ang kapobrihon isip kapalaran. Nga maanad na ta sa sayop, nga mawad-an na lang ta og paglaom. Og labaw sa tanan na ako'y kahadlok, nga moabot ang adlaw nga wala na tay Pilipinas nga ikahatag sa atong mga anak. I cannot kneel before each and every Filipino to beg for forgiveness. Instead, I offer my life, my strength, and my future in the service of our nation. Mga kababayan, ibalik natin ang tapang at malasakit para sa Diyos, sa bayan, at para sa bawat pamilyang Pilipino. Ako si Sara Duterte, tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Syukran. Straight to the point. Okay, mo ni mga higala pamahayag ni Vice President Sara Duterte mga sukid tigpaminaw. Ang uban mga higala nitong 2022 lahi na niyang gipakita ron ha. Kay 2022 mga kailan nagsingabot ang eleksyon naa pa mahigala si Presidente Duterte sa Malacañang. Bisan pa ganigwa pa ang 2022, di man hesitant man siya nga mudagan, ha? Sige mo sa ingon nga dili mudagan. Hangtod nga ni end up siya may galang ni dagan pero vice presidente ang gidaganan. Grabe ha to nga maong mga panghitabo mga sukid tigpaminaw, no? Grabe ang mga twist. Murag teleserye mahigalang nga grabe ang mga twists sa story mga sukid tigpaminaw. So karon sayo siya nga mideklarar nga mudagan mga higala sa umaabot unya nga eleksyon. Straight to the point. Now daghang mga rason sa akon nang giingon, daghang mga rason nga dili mo declare dayon ang kandidato. Magpadili usa mga higala nga mo declare ang kandidato nga mudagan kay delikado kay maigo siya mga kagilaan sa demolition job. But kini si Sara, no choice na siya. No choice na. Kay bisa pag di sa mo deklaran mudagan, daan naman sang gitirahan. Ang katulan daan may galang Quadcom, gituyo, magito mga sukit tigpaminaw, istorya tag tinuod ba? Kunuhay in aid of legislation, congressional inquiry in aid of legislation, manahibaw ta. Nga ang target si Sara, yun. So, kanto palang daan, gitira na siya. So, wala siya choice. Nga mo pa iningon pa man Sara day nga, di kumudagan, di kumudagan, wala sa may mutuo. So, iyan na yung formal mahigala pag-ingon nga, ako si Sara Duterte, tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Straight to the point. Atag na mga reaksyonis mahigalang uban nga mga politiko ni ini. Pero atong tagstagsaon ha. Wa naman siya choice, maigo man sa demolition job. Pero unsay nagka-unique ining Sara mga kaigalaan? Kay sa ako nang giingon ang demolition job against Manny Villar sa pag-declare ni Manny Villar nga mudagan siya pagka-presidente, igo against Manny Villar. Sa demolition job batok mahigala ni Gigi Marbinay pag-ingon nga mudagan sa mga higala pagka-presidente na igo gyud si Gigi Marbinay. Pero sa demolition job against Sara Duterte wamat piog. Hantod nun taas ang rating mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Although wata masayod kung ilagay ang idayon ng impeachment may wata mahibawag unsay epekto ni ini unyang impeachment.
Ha? Lagi ning ipugos mga kaigalaan. But kining pag-declare ni Vice President Sara Duterte Mahigalab, sagol ni mga strategies. Ha? Kaya ng uban magdiki-diki man, daghan man mga rason nga magdiki-diki, nga magdili, way planong mudagan, tungod na mga higala kay mabalaka nga maigo ka sa smear campaign. Mabalaka nga maigo ka sa demolition job, kay kirahon ka man yun. Taman sa ginhawa, ikaw may targeton yun. Kaya ikaw may mudagan mga sukit di paminaw. Pero Sara, wa naman sa choice. Sa pagdili sa maingon nga mudagan, igo gyapon siya mga higala, di iyan lang i-deklarar nga mudagan. Straight to the point. Now, ang mga congressmen karon, medyo maalanganin sila. Kung mudagan, pirma sila sa impeachment, batok ni VP Sara. Kay, labi na karon ni declare as VP Sara, unya nahibaw sila nga kusog na bagyon sa survey. Straight to the point. So, ila gining ipindown mga sukit di paminaw. Kung kaya nila nga ilang mapindown sa impeachment. Kay kung dili mo sipyat gani mga sukit di paminaw porbida, wa pa'y kandidato ang administrasyon. Mas bita-bita pang pink mga kaigalaan kay naanay ilang plano-planuhan si Leni Robredo, si Risa Hontivero, si Bam Aquino nanay ng lutaw nga mga pangan, but sa part mahigalas kampo ni BBM ang nilutaw nga ngan primero mahigala katong kang Romualdez man. Unya wa naman Romualdez on, mura mag di naman gito mo daog mahigala bisag pagkapinan patug tustos. Ang sunod nga nilutaw mahigala kini kang John Vic Remulla. Ha? Or dunay mga plano nga mag-usa sila. Ang Marcos mga kaigalaan og ang Pink. Unsa may resulta mag-usa ang Marcos ug ang Pink? Malagmit nga mukusog sila. Kay mag-usa man ilang kampo pero malagmit po dunay mga masagmuyo. Labi na katong dunay mga prinsipyo indeken. Di ba niyo masiguro na nga oy, unsa ba ni atong kalaki nga atong krusada nga natas tinarong ni ipon mahinunta ining wa magtinarong. So lain ang epekto ini mga sukid di paminaw. Wa ba ta masayod unsa epekto ani? Awan niya. Ay kato mahigalang dunay mga prinsipyo nga moingon mahigala nga ngato gyud mo barog ta unsay kamatuoran o muipon sila mahigalang Marcos. Medyo dunay kalainan po na. Unsaon man ang mga dynamics ang napita ron. Ha? So si Sara Duterte, pag-declare niya mga higala nga mudagan siya, iyang gipaklaro, lahi na tong milabayng eleksyon nga nagpadili gyud siya. Nag-file hinon sa mayor sa Davao. Muna nahitabong Sara. So gilugit-lugit siya nga padaganon. Hasta yang amahan mahigala nga padaganon siya, dili siya. Magdagan sa mahigalag mayor sa Davao, gibalik-balikan sa bisag kinsa mga politiko nga naman, pag-istorya tayo tinuod, kusog kayo si Sara nitong 2022 election. Iya tong panahon, mga sukid di babinaw. Na kining 2028 election, di pata ka siguro og iya ba ning panahon. Makuha ganit niya ma-presidente sa 2028 nagpasabot na nga distinct yun si Sara Duterte nga mahimong presidente. Straight to the point. Ang kantong silver platter unta nga mahatag niya nga pagka-presidente 2022. Imagine ka tanan mga higalang senador, tanang congressman hapit naas ilang linya. Kay naago di ang amahan sa Malacañang. Ha? Nya ibaw man kani mga congressman may higalang kinsa na kalingkod sa Malacañang, adto man na sila. Ha? Karon medyo alanganin si Sara kung buto na naon. So, kini mga kaigalaan, sayo kay sa ni-declare. Wa magpadiki-diki, sayo kay ni-declare nga mudagan. Maghatag ni go signal nga to sa mga congressmen, unsa may inyong plano? Mupirma mo sa impeachment ni Sara or dili? Straight to the point. Strategy sa ni, nga magsiguro nga mudagan ko. Pagka-presidente, linya na muna ko daan, o gusto mo mo linya, or adto mo spikas, maglaruhay na lang kita ni. Mo na yung message si Sara sa Naikin. Mudagan ko pagka-presidente, o sa mo, ngari mo na ko, or nga to spikas. Maglaruhay na lang tandaan. Straight to the point. Unlike mga higala sa mga managan pagka-mayor, katang mga mayors, hilom kayo. Mga governors, hilom. Nganong kasabot mo ng tanghilom tungod kay delikado sa tingog-tingog sila, kay gibangilan daan mahigalang BBM, tuwa si Remulla mahigala sa ombudsman, si Buying Remulla sa ombudsman, di apos John Vic Remulla sa DILG. Once mutingog ang mayor, mutingog ang governor, mugo against mahigala sa administrasyon, delikado kaliguon kag kaso. Straight to the Mo point. nang kabantay ka karon, paupoy-upoy ni mga mayor, paupoy-upoy ni mga governor. Di gyud ka mo bangga-bangga ron panahon na samtang medyo layo-layo pa mahigalang eleksyon. Straight to the point. O kining kang Sara ron, paghatag ni, ang unang mapiktaran ay mga congressmen. Kay kini mga district karon, kadto mga nagplanong managan pagka-congressman, nangandam na ni para sa 2028.
ready na ning uban mahigala mo bangga sa mga incumbent congressmen ron. Prangka-prangka pagka-istorya. Straight to the point. Kadto mga congressmen kanito nanagan mahigalang way mga kontra. Nyatong midterm election karon sigurado makontrahan na gid ron. Sigurado na gyud makontrahan. Kay mahibaw-an man og pro Duterte og anti Duterte ba? Di kadto mahigalang nagplano nga mudagan ilang panahon sab ang 2028. Munang ang congressman karon ilang hunahunahon og Mayo og kana nga pagpirma ninyo sa impeachment complaint batok ni Sara dili ba na kiss of death sa inyong karir? Straight to the point. Dili ba na mga higala may magkadaot unya sa inyong karir? Karon siguroon man kaning tuiga mauron ang siguroon nila nga impeachment kay by next year day 2027 maingon naman na nga adi lang ta mag-impeachment kay total inig October mag-filing naman. Huwat na lang mo sa eleksyon. Ngayon di ba mo magkapaabot sa eleksyon? So karon tuiga palpak man last year, karon tuiga. Pwede gyapon na next year nga panalitan mapalpak sa kinining ang kang Sara karon, by next year ilagya pon dalion, pinugos mga higala pero mga tao moingon ang mga tao na total ngano ni mong paabot nga mag-filing naman certificate of candidacy. Bisag kining kang Sara og langan-langano ni mga kaigalan ngano ni man magkapaabot. Banggaan na ninyo sa eleksyon. Mahimo pa man mga foul nga lihok nga total eleksyon man ang mga tao, let the people decide. Niya man tas demokrasya nga nasod. Kini mga tao mahingala na sayod, kini daghaning strategy ni Sara nga ni daga i-declare siyang mudagan paghatag og warnings Congress nga klarohay lang kita adto mo speakers or rimo nako. Kay adto mo speakers mamutang kog akong kandidato sa mga distrito. Klarohay dining ato. Ikaduha, paghatag po ni mahigalag signal sa tanan, katutuang mga nangandam na po sa mga distrito, ready na pagbangga sa ilang mga congressmen nga once mo sipyat daikin, sigurado mo, kaya kanang usa ka distrito, dako ng distrito na may kinaka-interesado niya. Straight to the point. Na atong balikan karon nga taon mga higala, kini ni ang declaration ni Sara Duterte unsa may mga implications ani. Paghatag ni go signal, paghatag ni signal mga higala ngadto sa mga congressmen, pagklaruhay lang ni asaman mo, unsay inyo, mo pirma mo sa impeachment or dili, ready na kong mudagan. Ikaduha, mahigala, pag-emphasize kini. Nga mudagan siya pagka-presidente, o mo hinungdan mga kagilaan nga tripan yun siya. Kining iyang pagdagan mo, na kini mga higala, pag-emphasize nga, ready siya. Lahi sa una nga nagpadili sa mga sukit di paminaw. Straight to the Nasa point. pikas bahin may kalabalikan na to si Vice President Sara Duterte. Nga formal nang mideklara mga kaigalaan kini paghatag og signal ngadto sa mga congressmen nga modagan siya nara ninyo mamirma mo magklaruhay lang ta mo pirma mo sa impeachment against nako dili mo akong linya. So kini ni ang sigurado ni no nga inigtuyok aning VP Sara mahigala ning eleksyon lahi ning iya mga kandidato unya sa mga nagkadaiyang distrito. So mga congressman karon medyo makalilibog ni alang kanila. Kay kanang usa ka congressional district og panalitan makadagan si Sara mga kaigalaan unya ang congressman incumbent labi pag na-involve na daan mahigala og flood control unya pagkahuman kontrahan og medyo nakapangandam pod mahigala mudagan pagka congressman og musuroy si Sara daykin nga mo apil gyud og panglamano nga tos distrito medyo delikado sad. Kana istorya lagi tag tinuod mga kaigalaan kay tungod taas man sa rating mga sukid di paminaw. So ang mahitabo ini Marcos mga higala ang kinsay to ni Marcos kinsay di ang Sara. Ang mga congressman ron ilang timbangon ni Mayo kay kining matawag na to mahigalag endorsement mahigalang Marcos unya mga higala mahitabo ni mga kaigalan daw sama ni sa kiss of death. Straight to the point. Nganong kiss of death man? Negative ko ng rating ni Marcos. So kung negative mahigalang rating, delikado mapiktaran mga sukit ng paminaw ang i-endorse. Straight to the point. Unya si Sara mahigala kay positive. Positive 28. Ang kang kinini ang Marcos mahigala negative 3. Sao man yung pagpamaagi na karon. So medyo dunay problema ning dagana, no? Okay.
Unya, sa pikas kabahin, niya na pa sa mga kaigala, may bisita si former Mayor Mike Rama na to mga kaigalaan. Kung uning interviewon kadali unya, pero kinahanglan nga mangutana kung mutubag ni sa ato mga pangutana gyud nga labi na kini nga impeachment ni Sara. Nga dili pod mo duha-duhas pagtubag ni ron. At agi katawa mga sugid ni paminaw. So, ang reaksyon sa Malacanang sa pamahayag ni Vice President Sara Duterte to paminawon si Auntie Claire, mga kaigalaan, sa reaksyon, no? Ato paminawon sa kadali. Asa man to names? Unya si Risa yung Tiberos atong isunod names. May gamay lang, sige. Kini, mo na yung reaksyon, mahigala. Tapos nang pagtagad mga sugid ni paminaw, be? Okay. Sige, gamay lang kay mga sugid ni paminaw, ha? Kaya nangayo ni pasaylo si Sara sa iyang pag-endorse ni BBM. Nya nitubag sad mahigala karon ang Malacanang labot ani og unya nibutya gid sa mga kagalaan nga kinini ang mudagan sa iyang naging giklaro mahigala iyang i-offer ang iyang kinabuhi, ang iyang kusog, ang iyang kaugmaon alang sa pagserbisyo sa nasod. Kini klaro-klaro gini kana yung black and white na ng mga higalag murag pagkasulti ba murag black and white na gyud mo pagkasulti ba. O klaro na di ba diki-diki nga dili ko mudagan para 2022 mga sukid ni paminaw karon clarix na gyud at ang paminawon sa si Auntie Claire nga yang reaksyon mahigala atol sa pamahayag ni VP Sara. Okay, go ahead na names. Vice President Sara Duterte has declared her intention to run for president in the 2028 elections. What does the palace have to say about this? Good luck. Good luck. Good luck. Kana Vice lang. President Sara Duterte has declared her intention to run for president in the 2028 elections. What does the palace have to say about this? Good luck. Good luck. Good luck. Vice Good luck lang mga higala. O sana, good luck mga higala nga kwan, good luck. Good luck nga mudagan siya or good luck sa impeachment. Mani klaruhunon yung napita mga sugid ni paminaw. Unsay reaksyon ni Risa Ontiveros atong paminawon ko no names be. Namay lang. Kay si Risa may gala bebe. Namay pamahayag si Risa Ontiveros. Yan. Sige, asa man tong kang Risa dong names. Ng Senado. Kani. Ang sinasabi lang po namin ni Senate Pwede ni President makuan ay ang phrase. Ato lang isugod gyud names kay kini ba usaraban si Risa sige pilian po sa oposisyon no. Sugod lang gyud aron nga ato maklaro ni. Straight to the point. Now, atong balikan mga kagalaan. Unya, paminawon sa atong reaction lang Risa Hontiveros, nila ni Senator Cayetano, unya kini aman sa may krama mahigala atong former mayor, ato sa ni mahigala ko ang reaction kana sa local ba, be, sa iyang pamahayag gani. Basta importante lang nga mo kuan sa tubag yun o kana na ang clarix gyud sa atong pangutana mga higala o unsa ning iyang mga baruganan ini karon kay kini ni ang medyo nakisaw man ang nasod ining pag-declare na gini VP Sara mahigala kagahapon nga mudagan gyud pagka-presidente mga kagalaan. Ang mga congressmen ini medyo maalanganin sila mga higala kay siyempre paghatag ni og signal nila unsa man mo adto mo speakas o diri mo speakas. Adto mo speakas o diri mo nako. Inana no mo ni ang kwan. Nya kana ba mga distrito mga kagalaan og mopirma ang congressman sa tupato ka speakas dili ka kang Sara. Siyempre kana mahigala Sara mangita po nag-iya mga kandidato kay presidential election man. Unya kini mga congressmen kanang distrito nimo dako-dako nang imong distrito dinha do na magimang interesado diha ron. Kanang uban bisag dili pa kay interesado pero masuko ang mga tao sa congressman mo kalit man nagka interesado unya mo kalit nag-ingon nga mo serbisyo. Mapahimos pinas panahon yun ang uban. Labi pag masuko ng mga tao mahigala, way ayaw na tong congressman, labi pag na-involve na daan sa flood control, o niya pagkaban, ni pirma pag sa impeachment ni Sara, lagot ng mga tao, na kanang mga interesado, dahil mo kalit man nag-ingon nga, kita may muhatag o pagdagan, paghatag og serbisyo nga tinarong. Sa muna nga ni mga congressman ron lahi ni sa unas midterm election nga dahil daghan mahigalang way mga kontra. Karon presidential man do lagi mga kontra ni. So man malibog sa ning kalakiha ron, no? Karon mga higala atong hatagag pagtagad unya paminawon ta sa sabi kay siyempre sa pink nga kampo do na mas ilang gipilian ng kandidato si Risa Hontiveros, Bam Aquino or si Leni Robredo. Ang sa administration may medyo alanganin pa sila kay si Martin o si John Vic Rimulya mao ni ang ilang pilianan
Pero sa ako na lang gingon, katos Martin, medyo lisod na magitos Martin. Sa pagkapinan, patugtustos mo lisod na magyot. Ato sa paminawan, may galas Risa, be, gamay lang. Sige ko na dong. Be, Risa Ontiveros. Kining iyang pamahayag, bebe. Asam to yung reaksyon dong anims. Sige. Basta't hindi in session ang Senado. Ang sinasabi lang po namin ni Senate President ay ang naging tradisyon, ang tradisyon ay hindi inaaresto ang senador dito habang may sesyon. Kung nagkakaroon na ng kalituhan doon, inaasahan ko, pag-uusapan sa caucus namin yung tradisyong iyan. And in the meantime, sa ating pong mga law enforcement authorities, inaasahan ko rin, nagagampanan din nila ang kanilang tungkulin sa ganitong mga sitwasyon. Inuulit ko po, ang pinakamataas na konsiderasyon ay accountability at consistently mula sa simula. Ako'y nananawagan at naninindigan para sa accountability sa ganitong mga kaso man ng extrajudicial killings, crimes against humanity o kahit korupsyon. Salamat po. Yes. Okay, katong pangutana about sa pag-declare ni Sara. Na to day? Mo na siyang porsyon na day? This is supposedly regarding Sige. Kaning pag-declare ni Sara mahigala nga mudagan na gyud pagka-presidente by 2028. Sa ngayon, 2026, nakatutok ang mga reform-minded at opposition forces sa pagbubuo ng mas mahigpit pang pagkakaisa para pumili ng aming mga kandidato whether by the end of the year or first quarter of next year. Ma'am, do you feel that it is now more urgent given that just a few minutes ago the Vice President declared that she's running for President in 2028? Oh, well, sabi ng mga paborito nating mga philosophers, tayo po ay may free will, so gamitin po natin. Nandun kami sa proseso ng pagtatakda ng aming sariling timeline. So yung free will na binanggit ko kanina ay ginagamit na rin po namin sa sarili namin. So sabi Okay. Padayon no, napanaydugang pangutana dong. Sige. Okay pa, okay pa. Wa mabati iyang kwan? Ang iyang audio? Moro to? Sige, sige, sige. Mo ni mahigala no si kinini ang Risa Ontiveros mga sugiti paminaw. Natay atong kaugalingong analysis mga kagalaan